wala siguro'y usa nato dinhi karon nga wala makasinati niining kasina, ining masina ka sa imuhang igsuon, masina ka sa imuhang kaila, higala, o masina ka sa bisan niya ng imong kauban sa kapunungan pagkaha, no? Nga bisan ka nang maghimo sa ato ang gihimo nga buluhaton ning Kwaresma, kanang puasa o abstinensya, kay nay moingon nga bisag dili unta angay nga ipahibalo nga ako nagpuasa bi ako karon, no? Yamiid ka rin, mo na magpuasa, angayan ka magpuasa, katambok nimo, no? Yamingon ka nga, puasa pa, puasa ka, ano imo mong isulti? Kana bunga po na sa kasina, naagin yung kasina natong tanan, no, nga dili exempted kita, sama nga naasad kini sa banay ni Jacob, ang iyang mga anak, nasina kang Jose, gusto nilang patyon, may nalang gani si Ruben, nga usa ka igsuon niya, yung dili na to patyon siya, ato lang siyang ipalho, o ato lang siyang kanang inguntang ilabay sa tabay, no? O ibaligya pa lang na hinuon nato sila, no? So mo na ang nakaluwas in taon si Ruben sa kinabuhi ni Jose, nga gikasinahan sa iyang mga igsuon tungod kay hambugiro man po si Jose, ba? Nang hambog siya nga mabot ang panahon nga kamo uyukbo nako. Nya pinangga pud siya ni Jacob. Naa maginaingon na, no, di ba? Sa ato ang magsuon siguro na surigi pangga kita na sinata o kita makahigi pangga o gikasinahan ta sa atong ubang mga igsuon, no? O mao nga diha sa ebanghelyo mao sa kining giasoy nga sambingay ni Jesucristo ngadto sa mga kadakuan sa katawhan og labang pari, naghisgod siya nining sambingay sa talento, sambingay sa mga tenants, no? Ang nagtanom og paras dito sa na iyahang nakita ni Jesus kini, no? Niya katong mga tenants nga ni nagtanom niini, no? Sa dihang nakita nila nga naa na ang kuan, nangayo ang tag-iya siyang bahin, lagot sila, no? Ilahang ang gipadala nga mga sulugoon, no, ni atong tag-iya, ilang gidakop, no? Ilahang gipatay, no? Nya sa dihang gipadala na sa tag-iya ang iyang bugtong anak, ilang pong gipatay, no? Makita nato nga siguro unsa may nagtukmod kanila nganong ilang man kining gihimo, tungod siguro sa kasina nga ang tag-iya sa parasan diha moingon ta nga iga niya, no, kita naghago taninis parasan siya dawat las limpyo, no? Biya na ang usahay hunahuna sa mga katawhan, labi na kanang mga saop dito sa kuan kanang dito sa imuhang yuta, no? Sahay bisita ka kay pangita ka lagi og abot sa imuhang yuta, amo ingon gyud dayon nga mapagyud, no? Mapagyud abot imong yuta kay pagid abot kay gi-audit man, no? Daghan kay mga rason ba, no? Ingon nga sus lisod yung panahon kay
Odet, wa pa maulian ang mga tanom niya, di ba? Init kayo, ulan sa kayo, no? Ano ba? Nagang kay rason. Pero nagmit usang nga niini tungod sab sa kasina sa hunahuna nga moari man lang kuan, moari man lang kuha sa abot, dawat maglaglimpyo, kita naghago in town. Pero nago to abot, pero di lang siguro kahatag ba, no? So mo nang nagtukbod sa nini tungod po sa kasina nga sila kadunahan na nila kita itaw naglisod, no? Mao kini ang hagit nining panahon sa Kwaresma mga igsuon, ang pag lantaw sa atong kaugalingon nga kining hagiton ta, tintalon ta sa tawhanon nga pagbati maitungod sa kasina, no? Nga masina ka ba? Ya, mao nga dili atong bulhaton sa Kwaresma pananglitan sa paglimos, no? Nga dili tungod kay adunahan ka nga mohatag kag limos, tungod na sa imuhang ang rason niini tungod sa kanang pagpinitensya, no? Tungod sa pagpinitensya nga ka daghang grasya nga gihatag sa Ginoo, wa ta makapahat ba. Mao nga panahon sa Kwaresma, pahatan nato o tagaan nato ang atong isikaingon, no? Kay mao na nga para unta nga dili pud sila masina pud, no? Nga naata sa day ikapaambit ba, no? Unya labot pa nga nining ato ang mga buluhaton sa Kwaresma nga paglimos, pagpuasa o pagdugang o pagampo, no? Mao kini nga bisan og mubati tanining kasina, kasilag o kalagot, muhimo tani ining mga buluhaton sa Kwaresma kay payat o paghugas sa atong mga kasalanan, sama sa kasalanan nga masina ta bitaw, masilag o maglagot, atong ipadangat diha sa mga sakripisyo sa Kwaresma.